Ug karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. Iha, let's go. Dinila mo na ko, sir. Oo, kalmaw ka na. Pabuton ka na mo. Conrado, kikapoy na kong barog. Misuol ng akong arthritis. Pauliw ko na, Jessica. Oh. Pabuton ko si Cecilia. Muban siya na ako sa pagpauli ko sa atong panimay. Unsan? Oh, Conrado, unsay buot mong ipasapot? Anto na mo po yung uban nato si Cecilia. What? Sir, Ato na sa Daisilya sa inyo, sir. Hala, sir, misaan naman ko ni Nanay Alicia nga mag-uban gud mi kanunay ni Daisilya kung asa siya adto sa trabaho, sir. Nga sa ato pa, apili ko uban ninyo, sir. No! This is insane. Mami, kalma lang. sir, daga na kayo nahimong tabang na ako og sa akong inahan. Isipon ko na kubutang kabubuton kining tanan. Gikalipay na ko ang mga tanyag, sir, pero pasaylo ang balibaran ta ka. Cecilia? Abi na kog nag-unsa mo. Dikit na mo kay naong ninyo. Kamo na agad? Connie, unsa ka pa? Madungkan ka ni Jude. Uy, Connie, sama lang siya sa akong igsuon. we, kagkwapo sa nimog igsuonon, ah. Pang-uyab man ang naunga. Ako'y gusto niya. Dili ka? Ako na lang naskwapo. Sige, bahala ka. Basta ha, wakay gusto ha. Di jud ka. Hilom na ha, hilom na. Hi, Doc. Magpakonsulta unta ko nimo uy. Ha? Oh, unsa ka ko ni? Unsay mo ikasultian nang makakita ka gwapo niya maibog ka? Aw, maibugon ka ko ni. Kung mao na. Aw di ay, ako mao. Naibog day ko nimo do. Unsa? Connie. Uy, katawa siya. Mao na ni sugod na ni. Malingaw ka na ko niya. Madugay ma-fall dayon ka. May desisyon ka lang nga wa ka mangonsulta nako. Ikinahanglan pa ba? Ako kining panimay. And I am your wife. Look, Jessica. Ilunas ginikanan si Cecilia. Nagkinanglan siya og tabang. Dili ta ka na idaw nga to kaniya. Dako na ka ng babayana. She can then manage. Kadako na niyag edad. Dili na ka angay mabalaka pa niya, Conrado. Well, I am. Ug dili ko mohunong sa pagkumbinser niya. Hangtod nga masugot siya nga tabangan ko siya. Butang nga wa na ko mahimo sa iyang inahan nga si Alicia. Conrado, stop insulting me. Ursa, Bisan pa ba dahi kung patayin na ka ng Alicia? Padayon dahi gihapon siya sa pagsamok sa atong kaminyoon. wa siya magsamok. All these years, nagmatinud-anon ko nimo, Jessica. Sa lihok, o. Apanwa sa huna-huna og sa imong kasing-kasing, Conrado. Tungod kay nasayod kong usan lang ko kapanakipbutas diya nimo. Gipakaslam ta ka, ni ako uban nimo. But not in spirit. Hindi ko gusto makita pagkatong babayana. I'm sorry, Jessica. Apan tumanon ko ang akong saad kang Alicia. Kalakay. Kasakit sa imong paggawa na eh. Sa akong buhaton karon nga wa na ka. Duha na kakasimana sukad sa imong paggawa apan ang kasakit. Ikunog sa kagahapon na. Naitabangi ko.
Iyahin paghihapon ko bisan kunwa na ka. Yan na ba? Ano ba problema ni mo? Wa. You think wa ko magkabantay? Doon sa ka ba? Kanuni kang wa sa mood kung mag-uban ta. Sama ka nun. Hapit na mahilis ang akong dila og simod sa paghawak nimo but still wa kay reaction gawa sa pagpangupaw. And it's starting to irritate me, Jude. Dili ka ingon ana sa una. Bisan unsa mo kakapoy sa una, kung tintalon ka, you always give in. Unsa man? Gibulaan na ka na ko? Shit. Ayoko to pagkaw panghupaw. Tell me. Gibulaan na ka sa akong karinyo? Ikapoy lang ko. That's it. No. Kanuna kay gikapoy ka ni adto pa. But you never torn me down like this. You're insulting me with your size. May lain na ba? May laing babae ka na bang nagustuhan? Ha? Tell me, Jude! Monique. Wa. I know what. Tapos hindi ka na makakita og labaw pa na ako, right? I'm 1 in a million, baby. Nagkasabot kong gikapoy ko. But, bilang taga-adlaw nga pas. I hate abstinence. Naibaw ka yun. Sex is like a pill to me. Oh, come on. Come on. Give in. Okay. I know now. Dinin ako sugdan sa tungha. Kung dili ka gusto sa ibabaw. Go on, baby. Louder. Cecilia. Unsuday? Iulit na. Iuli ning cheque. Day nayabag na ka no. Huwag mo kagkakaon-kaon o tarong good. Wa na si nanay. Wa na ko magkinahanglan ng kwarta. Busa iulit na lang na. Imo nang gihaguan. Dako kag imong puhunan ini unya imo ra ning iuli. Unsa to libre? Aw, inoon. Super duper gwapo sa binontong lalaki ha. Kung ako sab oy, librehon sa ginoon gito nako. Pero kay ni naman gini sa tong kamot, ato na lang gyud ning gastuhon day. Mahimong ipuhunan ni nimo negosyo o baka mo eskwela ka. Dili ko ni. Dili ko na gastuhan. Iuli ko na niya kung kaling magkita mi. Kana ang hinungdangan matay si nanay. Day. Ay, nakumanik ko panlaba. Ihayhay ko na niya akong gilabadahan. Kasi akong puko-puko. Ubay-ubay man sa kuning ipalaban ni ng taling. Midak umrabada. Unsaon ko kaning mga lilaban, Roy. Asa ko kani ipasilong kung mag-uwan. Ana, may taligsik na tuginay. Katugdaw. Ganina po kinagawa na. Bugdaw kayo. Mubaha na sa bibig niyo na. Mulutaw na sa di among bangko. Ipatong ko nindaan sa lamisa. Ang malaki. Nana, misugod na ginugsod ang baha ni sa sala.
Wala ba ko magkadagpayong da? Pero bahala na. Ipark ko na lang sa dulo sa ilang sakinan. Para matod ko ni Cecilia kinapagkaon. Katugnaw. Nabasa na akong tiil. Nabasa akong tiil sa baha. May abutan sa tuhod ang kalawan. Ayo. Si Jude. Kabasa ni mo. Sud na ko. Bahasod sa bahay. Okay na kay magkapasilong man. Dali, Sud. Sorry ha. Ingon gid ini kon mo kusog ang uwan. Musud ang baha dinis among bahay. Ingon ini ang imong sitwasyon kanunay kung tingwan. Naanad ako. Oh, Cecilia. Init ka. Gitugnaw ko. Gilantan ka. Uwa ka kayo. Bisa mo kapo ang imong habil. May tambal ka diha? Uwa. Okay na ko eh. Dili mahimo. Mawa ra lagi ni. Dili mahimo. Kinahanglan makainom kag tambal. Oh. Ibutang ko na nimo pagkaon sa lamisa. Magpalit kog tambal. Jude. Nia, imo na ni. Salamat Kanon ta kinindahan ako pagkaon na ron ikaw na makapaway ka na. Salamat ha. Naghago ka pa yun. Alam niyo Cecilia. Leche! Nagduda na yung iniyang mga lakaw na. Kanunay na lang ang sayos siya magawas iyang klinik. Huwag dili sabdayon mauli sa ila. So asa magkada ini siya magatuan? Shit! Nag-anam na ba siya kabugnaw na ako these passing days? No. Dili ko gustong tuo nga may lain na kanagustuhan, Jude. Kay ko na ang magani. Dili ko ka na matawat. Mahuman lang ang atong relasyon kung ako na mismo ang pulan ni mo. Mituang ng uwan. Huwag nakatawag na Cecilia. Kanindot yung tutukan siyang naong. Dili ko pulan sa pagtanaw ni Henny. Buutan kay siyang tanawon. Ay. Nay. Nagpanawag siya sa ginahan. Cecilia. Ni ara ko. Dili ti kapiyaan. I'll be just right here beside you. As you wake up. Malingi ko. Magpalayo ko ni magkamay kay tingalig. Tingalig dili ko kapugan ang akong kaugalingon. Ug mahagkan ka. Wa ko magsabot. Unang higayon nga may bati kong sama na ini. Gusto kong makita ang kakanunay. Magkauban ka sa tanang panahon. Wa ko kinibati asukat ngadto kang balik. Lahi ka ni mo, Cecilia. Diha lang ni mo. Oh, dali na iha. Join us. Dinner is ready. Paabutin ko lang muna si Jude, tita. I'm sure paingon na siya ganhi. Kaganina pa ko na siya nibiya siyang klinik. Tingali na traffic lang sa baha pa. Ay, tingali sabog madugay pa. Mas maayong mudungan ka na lang namo sa pagkaon. Dali na. Okay. Nakatugay ko.
gihapon si Jude. Naglingkod siya sa bangko nga naghukdong sa lamisa. Wagit ko niya biyagi. Pagkawan ko siya. Jude. Jude. Cecilia, bangon ka man lagi. Giwaw ko. Mo ba? Ay, balik ko kita. Ako na magkagtubig. Sige na. Ako na. Laom ng gabi o. Gipangita ka na rin inyo. Pasaylo ang hingilan ta ka ha, pero mas maayong mapauli ka na. It's okay. Naana na silang malugay ko sa pagpauli. Usahay. Pero dili ka makapahuwi og tarong din o pasap-pasap. O ako ikabayad ni mo. Mahalon ka nga doktor. Mubayad ka ba sa suod ni Mahigala? Oh. Pahiyom ra. O ikaw na ka na, dili pa. Busa yatag na akong imong pahiyom, Cecilia. Oh. Salamat. Now, ayaw na ko hinginli ha. Pero, Gawas lang kung hadlo ka na ko. Hadlo ka ba? ha? Wa. Then, can I stay? Jude. Damn it. Pasado na alas 11 sa gabi. Wa paghihapon mauli si Jude. Wasap niya ito pagkaang tanan na context ang tawag niya. Hain ka man kiti ay Jude. Hain ka. Si Andrew ka na uli. Hi! Hi. Going home? Nope, not yet. Wa pa kami makita si Jude. Kaniya pa ko napaabot niya din eh. Wag ito nga. Hey. And why are you looking at me like that? Igutom ko. And you look yummy. What? Seriously? I'm seriously hungry. Oh. Then eat. You. You're hot. I know. Gahinaan ka Cecilia na akong biyahan. Gipaybaw ko na sa sinadaan na biyahan ako. Kung makatuog na siya pabalik. Doon ako sa mansyon. Huwag ko makapaybaw ka kanina nila ni Mami nga magbugay ko sa pagpaulit. Nalipat ko sa oras nga nag-atiman ni Cecilia. Si Mami, nagkatuog na ba? Gadi na ra, sir. Sir. Oh. Kang muni ka ng sakinan. Niya siya? Dinihira ba to sa gawas kanina, nagsikig pa na bako ka nagpaabot ni mo, sir. Unya, pagsunod na kong lantaw, nidool si Sir Andro. Ug sa sunod na kong lantaw, ay, ambot o gahain na turon gibutang sa demonyo. Unsa? Tinghalik to sa guest room. Ako nga toon. Wa si Monique sa guest room. Nga kanunay niya punduhan. Tinghalik na sa kong lawak. Adoon ko na lang. Para makapauli na siya. Oh. Magikauban na sa babae si Brad Arno sa lawak. Tempo. Ang iyang tingog. Ang iyang... Musul ako sa kwarto. I never knew you were so good in bed. Bawas akong forma. Oh, well, it shows. Pero,
Dili mo ka na mapamatudan. Kung dili mo matilawan. And Questions answered. You're freaking good. I'm tired. Magagawas ka na. Ingon anak lang. Human ka makapahimos na ako. Apukon na ko ni mo. Well, gigotom ko, hindi mo ko gipakaon. Karon kay busog naman ko. Gusto na ko mato. What about another round? Samtang napaabot ko. No. I don't do another round with one woman. Pulandain ko. You're challenging. Well, that's me. Just please lock the door when you leave. Well, I thank you. You're welcome. Okay. Till next time. Not bad. Natilawan ko si Andrew samtang nagpaabot ko ni Jude nga mahiuli. Sa ko ba gini? No. Kaya ko niya apa siya uban na ako. Hindi ito na mabuhat ni Andrew. I'm tired. He's so hot. Mapa-ulit na lang ko. Ma'am, ay nagkita na mo ni Sir Jude. Ni ana siya? Ganina na nagkita bang ganito ni mo? Wala mo magkita? Gaga! Mangunta na ba ko kung nagkita pa, may? Shit! Sabay puhaton ko karon. I need to face him. Unsay mong gisulti niya? Ako giigdan nga ganina ra kag nagpaabot niya. Unya nagbarog-barog ka dito sa gawas ganina og nanabako. Unya miabot si Sir Andrew. Og unya nakakita ko ninyo nga Nga ansa? Unsay imo nakita? ako og yung isulting inyong gibuhat, ma. What? Shit! Mga kugnawaong sakit kayo, di mo gikumot. Next time, takuma ka ng baba ni mo kung dili ka gustong bungian ta ka. Ha? Makalagot! Aray, kasakit sa kong aping, ah. Murag milubong man iyang kuko sa kong aping. Ako naman uyusan, an. Magani kay naka-break pa ko ganina, ug wala ko malahos og sulti ni Sir Jude nga nag-kiss sila si Sir Andrew. Gikapoy ko pero wa pagyapon ko duawas duka. Kumusta na ka, Cecilia? George? Baby? Si Monique. Baby, open the door. Baby! Ganyan na pag napaabot ni mo. Nakatuog na lang noon ko. Din, Dito sa hardin. Nagpaabot kong maabot ka. Naglikod-lingkod ko dito sa may hardin. Then, wala ko magabantay nga nauli ka na di ay. Look, oh. Dagang ikaw pinakon sa lamok. Look. laki pang imong liog, gipaaksob sa lamok. Oh, my. Maud ay katal tayo. Oh, ang sakit nakapaak ini. Uji ko makabantay. Hey, di ba lang ko di mo pasidlon? Nagpaabot ba ako ni mo? Bakante ang bistrom nga tupad sa lawak ni Bro Andrew. Mahimong ato ka dito. No! Gusto ko ubanin mo. I miss you, baby. Don't you miss me? Nag-change ka brand sa perfume? No! It's the same perfume I wear on. Ganahan ka ini, di ba? Nausap lagi ang baho. Lahi, murag pa lalaki. What? Oh my! Kinagin si Kelly, no? Ay, naguban man ko ni ganina sa mall. O namili siya og perfume nga iyang ihatag sa iyang uyab. Iya kong kisprayhan. Oh, may pilit ti ay. Pilit kayo. Oh my. Okay, let's go. Let's take a shower. Dongan ta. Naka-shower na ko. Oh, okay. I'll shower alone. Pero, pabuti ko mahuman, okay? Isa na nakalabutan. O, hindi ako pabutas imong higdaanan. I'll be quick.
Ate Andrew ka kanina. Bad, Andrew. Nagtugang bilit na ka makuha ang pag-usama. Oh, of course. Kuhaon ka pag-usama. Of course not. Every time you walk sa Jude. Madali ko shower. Aron mawak na kiniiyampaw ng pilit sa akong panit. Baby, I'm done. I am now ready. Ay, tanawa ko. Wala ko magtapis. Aron nga, dili na ka maghago pagbukas. Nag-ubo ka, ha? Kaninda sa imong sampot. Gusto ka yung... Oh, come on, baby. Come on. Bago nag-shower. But I'm feeling hot. Ayaw ko katagi. Jude. Jude. Shit. Katulkan juga na. Makalagot. Bahala ka. Sige. Katog diha. Kay mo palahin ko sa kwarto sa imong igsoon. Oh my. I forgot. Nga na ba may tuumang ko ni Andrew? Diyan miingon siyang ilakang putahan sa akong pagbiya. I should have known nga mahitabo eh. Magkalakot. But nevertheless, I enjoyed the night with Andrew. I'm so tired to drive. Di na lang ko matog. Muhigda na lang ko tupat ni Jude. Di ka dismunik makatuog sa kong tapad. Wala ko makabantay kagabi nga nakatuog na di ko samtang. Nagpaabot niya nga makagawasikan sa banyo. Garo magkalit man kung may pati o kabugnaw niya. Muhinay ko bangon. Kuhaan ko ang iyang bukton nga amika ko sa kong hawak. Balik ko na ko. Para makagikan ako paingon sa klinik. Kapag sa dili pa, at tuon ko na si Cecilia sa ila. Lilion ko kung saan ang iyang kemtang. Lapad pa nga ko mo. Sa konsumo ko natalagsikan. Mabangon ko. Malimpyo ko yung agil sa bahaga hapon. Oh, unsa ram kasi kasgikan sa kusina. Jude? Oh, hi! Good morning. Sorry. Bilawas na lang kong sold sa imong kusina. Di unsa man nimo sa pagsuwid. Sirado ang puntahan sa kubangan. Day, sa bintana ang manggod may nangagi good. Katong anan ako ba kon masud ko din sa inyo nga wa mo. Ako ra may kay bawa po nun sa unto pag-abli. Timing kaayo paingon ko din kay mag-CR ko. Kailan kay akong tiyan niya. Naunahan ko sa akong mga manghud og gamit sa CR. Uy, mao midagan ko paingon din Migamit ko sa inyo CR. Imong gipaagi si Jude sa bintana? Oo. It's okay. First time to nako, pero okay ra. Awa. Nun ko okay ra lagi. May nang makasuway sa siya din ba? Wa man siya kasaway sa ila, di ba, Dok? Yeah. Here. Ida dati kag makaon. Nabala ka ko tong tingali gilantan ka pa. Dili kinahanglang buhaton mo kini, Jude. Gusto ko maatiman ka. That's my duty. Doktor ko nalimot ka? Pero Lingkod. Kaya ablihan ko na ning mga pagkaon.
Mga una today. Oh, May ikaw na. ginahawan ng akong tiyan. Di ka na akong naghabwa. Kada kanining pagkaon. Wa ko mahibaw kung si gusto nimong kanon. Usually, mawa ang gana sa ilantan. And so, nag-order ko ubay-ubay aron may kapilian ka. Jud, Kaunday, uy. Kaya di sa maaptan panigpanihapon, no? Di pa yun ni mo mahurot. Usa, tabangan na lang tagkagkaon. Kalami. Uy, kauna, uy. Gusto kang hungitan ka? Kone? Tubig. Thank you, Doc. Cecilia? Ganun igo ka namin tanaw sa pagkaon? Wa ka ba makauyan? Ano sa'yo mong gusto nga kanon nimo kay palitan ti ka? wa. Cecilia? Mihila ka? Day, uy. Muparad doon ng pagkaon ba? Matuan si mong luha. Nainomdom lang ko ni nanay. Kung di apal ako ta siya, makatilang usap siya o tayo mga lamig nga sudan nga niya sa mong lamisa ron. Nga sukat, wag yun niya ba tilawin ka ni ato. Cecilia? Gimingaw na kayo ko ni nanay. Cecilia? Ako saan gimingaw na sa akong nanay, Alicia. Gaksasan ko, Doc. Kung makapagaan sa imong gibating kami nga ang pagdaotan niya sa iyang lubganan, mga tuta, ubanan ka. Jude, May daday kong mga buwak. Nia, nabutang na ko ilahom sa lamisa. Diara, flowers. Para asa na, Doc? Parang day silyaw para sa lubong ni nanay. It's for you, Cecilia. Jude, Ang akong hibawaan nga muhatag og buwak, Doc, nos, babay. Kanamang manguyab na siya. Naibog ka ni day silya, Doc, no? Kuni, Ha? pasado alas 10 naman di ay. Mawading na si Jude sa akong tupad, gaganti na. Mipiya na sa place siyang wako pukawa. Mapauli lang ako sa bahay. Good morning, ma'am. Hey, good morning. Mura man lagwa. Ansa? Mura lagway na hitabo ni mo ba? Ano? Naa ba? Be, pahawa sa kuwagyanan. Oy. You're blocking my way. Mura ra gyud kwa. Pagkaway konsensya babayhana. Gituhog mang managsoon. Huwag gabae. Mura ko natukan ka ganina sa pagpamutanan ni Connie kung nakagusto ba ko ni Cecilia. Nga bang huwag naman lang kumutando. Masayon na lang untaalan na ako ang pagpadayag sa kong pagbati. Pero ano ba nga? Kung ikatubang na ako siya, ingon ubawa man ko sa husto mga puong. Huwag ko masahid kung si angay na kong isulti. Lahi man ko sa ng babae nga akong kaila. Lahi ka, Cecilia. Si Bro Andrew. Hello, Brad. Hey, mag-golf ko karon. What a band? Busy ko karon, bro. Next time, maybe. Oh, okay. Nalimot kong doktor madahigang na kuiksyon. I have to set an appointment first. Next time, bro. Promise. Okay. Then, I'll hang up now. Thanks. Hello, Roy. I'm on my way. No. Ipadali, bro. Tingali may lupino ni mo akong umbrella girl karon kung makita ka. O sa? Take your time, bro. Kaya nag-enjoy pa dali. Buang. Hello, bro? Andrew, are you okay? Kanang napapahinga na ba ka? Siya ka na. Hello? Hello, bro? I have to go. May klaro na ko kariyot.
Mas maayo pa kung wala lang ko mapokus sa paninda karong kadlawat no. Pero dili sa ko gusto magbundo sa bahay. Masamot ka nga mahinundong ko ni nanay. Day! Day, Cecilia! Madali, Day! Kunin ano, ha? Dagan! Dagan! May nagasunog na sa tangapit! Unsa? Shit! Wala siya din na sila barugan kanina. Nagbarag na ko kadali sa kusikinan, nuha na siya. Pero, ano bang kanaog masad ko? Sumilabot ko kung siya magkanto dili. Bumalik ako sa parkingan ko sa kusikinan. Oh, no. Aga kusikinan. Oh, giklaman. Hey! Hey! Kanina! Wait! Napatigil sa inyo, Day! Bisog na nataon sa kayong inyong bahay! Dili bahay mo! Day Celia! Asa na bahay mo, Day? Day! Ay, nagsuon sa inyo, oy! Day Celia! Balik, Day! Pagi ako ninyo! Pagi ako! Ayaw pagsusi sila, ayaw na. Sinarig ma-apel ka pa akong wahan ka yung sugi ha sa inyo, masunog ka kami. Dili, kuhaon kong litrato ni nanay. Pagi ako ninyo! Cecilia! Eh, pa sila, lisog na sa kayo ang inyong bayoy. Ayaw pag-usog ha. Cecilia! Ay, kanaha ka bayan na. Sungasong mangyod. Unsa man yung bayan na yung tao. Day, Cecilia, Noy! Diwakin ko. Lisog yung sa ila. Kuhaon ko niya, litrato ni nanay niya. Kung sila hindi ka. Gino ko! Cecilia! Noy, tapang, Noy! Tapang, Noy! Hindi na lang magkagawa si Day Celia ni Cecilia, Noy! Tiara, ako ang retrato ni nanay nga. Ako di-frame. Taasa na. Murag, dili ko na makita agianan. Kainit. Murag, magkisat ko kinahawa. Tingnan sa aso. Abi na ko ba, dili ka na makapas na ko din sa golf course, bro. What took you so long, bro? Nagklaman ang akong sakyan. What? Why? Gipark ko pagkayot ang akong sakyan sa napis kalsada. Diyang nakita ko si Cecilia. Si Kinsa? Si Cecilia. Cecilia, who? Katong babae nga imong gibuhok na ko. Katong akong gikawanay stand ako. Abi ko ba, wag kami nundom niya kay wa siya bili. Ha? Unya karon, naklamang nga tungod kay nagali-gali kag kanaog si mo sakinan. Kay nakita mo siya. Will you stop laughing? Bro, all this time nagunahon nagyapon gay kaniya. Tumbayan na. Abi ko pag ako ra. I know, bro. Naka-number niya. Ug wa lang kamuhatag nako kay nadlo ka tungod kay tinuduon ako nga makiguban niya, dili ba? Osa? Nonsense. Come on, bro, tell me. Wa pa ka masulti na ko sinitabo niya itong gabiyon na. Sige na, tell me. Was she good? How does she taste? She's what, bro? She's... Never mind. Dali na. Magduwa na ta. Dok, sure ka makamata pa ng akong amiga? Ganihan pa man ang kinatog, masig na dayon na. She will be fine. Dili ko katugutan nga may daot na may tabo niya. May gani kay mituon ako sa Noymando. Yagisundan niya sa Day Celia sa sud sa ila. Ikuno pa. Uling na tanang bayana ron. Cecilia. Dok, kakuyak punsad ko. Ano siya?
Makuyapan ko hagkan sa nimo akong kamot parehas ni Daisilya. Kay mo kuyap na ko ron, now na. Hindi, sa kadok ha. Mulakaw ka? Palit ko puso. Isuwat na ko sa imong pahiyom. Smile pa lang mo, Sudana. Day? Cecilia? Ay ko. Hindi ka sa ospital. Oh, ayaw na pabangon. Ang litrato ni nanay. Hain ang litrato ni nanay. Diyan ako, day, uy, akong gihipos. Huwag yun din, mo buhi iganiha, bisag nakuyapan na ka, pagkuha ni Mando ni mo. May gani kay gamay ra ka, maong nadaog ra kang ni Mando nga. May apas ni mo sud sa inyong nasunog na pay. Wa na nga magpayag ko ni. Wa na ang tanang dumana na mo. Dito dapitan ni nanay. Day, Pops, Cecilia? Sir, Oh, kumusta ka na? Nabalaga kay ko niya nga nasairan ko gikan kang Jod nga gida ka din sa ospital. Kumusta ka na? she will be okay, Pops. Ning higayon na. Dili ka na makabalibad sa bot kong mahitabo. Oras nga magawas ka na din sa ospital. Adto ka na mo uli sa mansyon. Uban sa akong pamilya. sir, Tito Conrado na lang, Cecilia. Isipa nga kami ang imong kabanay. Kag-iisip ka na namo sama sa among kadugo. Okay na, diyan dapita. Gusto na ko nga butangan nimo kana og frame. Ug niya ang flower vase butangan og mga labas nga buwak. Pagpalit og mga mahalong buwak ha. Alag og mga adlaw. Okay, Dok. Pink. Ilisi og pink nga beading sa kama. Wangay ka na sa personalidad ni Cecilia. Ug niya pagbutang og air freshener, ha? Okay, okay, Dok. Unsa pa ba'y kuwang? Ang aircon. Nasuan ba nimo kung sakto pa ba ang kabugnawon? Kay kung dili na gani, magpalit og bago. Kadiyot lang, Dok, ha. Ani naman din ni si, ani ba din ni si Mamunik Puyo, ha? Nga dok ani man siya sa gisrom. Basig masaag na sa tugsod og laing kwarto. Adto na sa tumusod sa kwarto ni Sir Andro. Unsa? Ay, kana nga, gaya sa dili pagod ning gisrom, ang kwarto mangod ni Sir Andro mangod na diha. Ay, basig masaag ba, labig hubog, sir. Dili si Monique ang muokupar din eh. Ha? Ay, kinsa di ay, sir, nagipangandaman mang yun ni mo. Hala, no, murag espesyal gyud ng imong bisita da. Kinsa di ay, sir? Si Cecilia. Ha? Cecilia. Kinsa da? Hannibal! Hannibal! Buset! Kapait. Ingnanya lang kong mahumalag ang pamuakdam, ha? Kay magsugod na kong panghipos. Animal siya! Buisit! Leche! Makalagot pa! Makalagot! Ay! Sige, pag-apa! Unya, ragyog ko manghipos, inikahuman ni mo, madam, ha? Leche! Makalagot, Buisit! Animal siya! Mami? Ay! Mami, unsa ba nito? Dapat daghang kay mga buwag din eh. Ha? What's wrong? Everything is wrong. Unsa? Ngano? Sir, mangutana unta ko. Unsa ka na milang? Humadag pamuak si madam kay maghipos na ko. Ang iposa na ka. Sige, sir. Mami, unsa ba imong gisabutan? Karon po ko magkakita nimo nga nagiging ka. Ngano? Ang imong amahan! Siya ang akong problema. Og dungagan pa sa pag-aprobar sa imong igsuon. May tungod sa unsa? Apagasi mong amahan og babae din eh. What? You mean, may kabit si Daddy? No. Dili ka na ang bote kung ipasabot iho. Anak sa iyang suod nga higala ang iyang dadon dinhi ug dinhi na papuyon. Well, what's wrong with that? Kung makatabang siya. Mahimo siya
siyang mutabang sa tanang tao nga iyang ikatagbo. Ayaw lang yun ka ng babayhana. Dilian ang ginganlan og Cecilia. Cecilia? Cecilia ang pangan sa mong babae? Yes. Anak sa kaning suod yang higalang ginganlan og Alicia. Nagsulti na ba ka mo ni Daddy nga? Di ka uyon sa pagdaan ng mong babae din sa mansyon? Nasayod siya dako og supak. Apan way bili alang niya ang akong mga desisyon. Wa ko'y tingog bisan kanusan ni ining baya. Mami, come on, relax. Okay? Dako ka kining mansyon, alag ka na tukupat. So, huna-huna na lang nga nagdungag ka naglaing katabang nining baya aron may makauban ta, okay? Dili kinahanglang hutdon mo ang imong enerhiya alang na itong babayana. She's nothing, okay? She's worth nothing. Gipandam ko ng daan ang imong higdaan ng kagahapon pa sa mga katabang. At tingali ka. Ayaw na pag-una-una o bisan unsa. Ang hinungdanon, ganiya ka na uban na mo. Isipa na nga, uyuan ko nimo o igaga mo kini si Jod, ug ang iyang igsoon. Dola kita sa mansyon. Igo yun nga ito pagkabuto niya dito. Nangaon na kita. Nagpaandam sab ko og lami ang mga pagkaon alang sa imong pagabot. Ha? Yahayagod ni mo, day. Makapuyo na dyan kag dakong bay. Unya, makakaon na kastanan mong gusto. Makapalit sa bisan unsay imong ganahan. Ay, sana all. Ni ana sila. Mura kong atakihon sa kahuot sa kundugan. Naway bili alang ang kontrato ang akong tingog. Wow, grabe! Mura lagi pala sa inyong bahay, Dok. Dako kaayo. Unyang palibot, grabe. Uy. Misugod naman ang tagkangit-ngit, uy. Kay pasado alas 6 na, pero dinis inyo. Hayaga pa, uy. Sana all cute. Tara sa sud, iha. Mudayon na kita. Dali na, day. Kay kakanuno na kay ko. Cecilia, dali na. Oh, bugnaw kang imong kamot. Kuyawan ko. Don't. Everything will be okay, Cecilia. Karon nga niya ka na uban namo. Usan ako sa mamahimo nimong tigpanalipod. Jude. Salamat. So, let's go. Lingkod lang una. Manawag na kalo si mami. Ingon man ang akong igsuon. Giapas na ni daddy sa ilang lawak. Aron magdungan kita sa pagpanihapon, okay? Dok, di mo igsuon ba? Butan sa parehas ni mo? Oh, depende. Yoy, katriling gud ana. Pero labing siguro, gwapo parehas ni mo. Oh, yes. Nakasiguro ko. Gwapo ko no, day. Kikulpaan ko. Jessica, nganong wag ka mo sunod sa katabang ug kanaog? Nasayod ka naman tingali kung ngano. Dili ko interesadong makita ka itong babayana. Wa ko pangayuan nga makauyon kaniya. Ang gipangayo ko lang, nga dawaton mo siya dinhi sa mansyon. Unsaon ko sa pagdawat sa usa ka tawo nga wa na ko mauyon ni Conrado. Jessica! Okay, sige. Musunod ako karon sa pagkanaog. Sige, sir. Niyan ko na uban ni Papsi ug Jude ang babae nga. Giingon ni mami nga anak sa suod nga higala ni Papsi. Well, I think I should meet her. Then, paraon ako sa itsura. Basig pagkatabang o pagkaluluoy dagway. Hinungnan nga mo't gitabagan ni Papsi. Busudod ako doog kadaog si Sir Andro doog. Sige, nang milang. Salamat. Igutom na mo? Oo, wa pa. Mahimo muna na tas lamisa.
Abot na lang si mami ni mo ang imong igsuon, Jude. As you wish, princess. Sorry to keep you waiting. Maayong gabi ma'am. May gabi, madam. Si Andro? Oh, niya na ka to, Paps. Oh, niya na siya. Hey, bro! Hey! Hala, Siya. hala, siya? Nakailan mo sa kong igsoon? Here's Andrew. Ang ginawa ko. Day. Nagkaihion man kong pinakalit, uy. Kailangan sa kong gibati, uy. Siya, so na, Dok. Jude? Andro, anak. Siya ang anak sa suod kong higala nga si Alicia. And she's staying with us. Sugod karon. Si Cecilia. Ikaw? Oh, nakaila ka niya? Oo, wa. Nagasiguro ka? Well, ikaw di ay. Gihagan siya ni Brad Andrew. Paps, gigutom na ko. Ug labing siguro gigutom na sab sila Cecilia o Connie. Why don't we eat? Sige. Tanag ka mo sa kumidor. Tay, daghan na sudan, uy. Pulo sa batsod lami. Mura mag na ibang kiti. Mura matag bitayunon, ani, uy. Cecil, ano imong gusto? Butangan kong imong plato nining chapsoy, ha? Ingon man ining beef steak. Kaulog tarong, okay? Salamat. Oh, Cecilia? May problema ba? Oo, wa. Kalahin sayang mahiyam samtang nagtanaw na ako. Are you okay? Yeah, Cecilia. Are you okay? Ayaw ka uwawi ha. Kaunong tarong. May mo pang mogamit sa inyong CR. Ubanante ka? Ako na, Brad. I would like to welcome our new family member with good accommodation. Dali na, Cecilia. Dawatan ako kabata. Dali na. Ayaw na. Ang katabang na ang pauban na niya. Dili kinahalang ikaw gid mismo hatod kaniya, Andrew. I'm being good here, Mommy. Enough. Milang, ihatod na sa comfort room ka na babayana. Day, Cecilia. Upadanta ka, day. Okay na imong lawak. Jude, wa ko maangay din ato lang uban sa mga katabang. Okay ra. Dili, Cecilia. Imo na kining maong lawak. Ninduta, uy. Kunahin na lang sa bunta ko. Pero, hay, saon. Nadaghan man ko mga manghod nga nagkinahanglang at timanon. Mabdos pag yun bayas nanay. Maglisod siya kung siya kanuning mulihok sa bay. Pero kung tinahan ko muhigda din hindok ba, pwede. Oh, mahay mo kayo kon eh. Bukas kining among panimay, alam nimo. Thank you, Doc. May lam na dyan kahapit sa imong kabuutan, Doc. Pwede ang imong heart lang imong buksan na lang nako. Aron makasud ko. Uy, musamot man dyan pagkakwapo sa akong pananaw, Doc. Uy, kung makatawa na ka. Sa pananaw ka ni Cecilia, parehasab ka ha? Ha? Aron, day. Gwapo ba sa kuno siya sa imong pananaw, uy? Oo. Salamat. Nindo ta pagid untang ipundo din hi, uy. Bugnaw kang aircon ay. Dahil mo samot yung kaputi din hi. Bugnaw kang imong kwarto. Unya, lami naman kay imong taon. Ay, sana all jud, uy. Makasuya na imong life day, ha? Pero hadto na ko, uy. Unsa nang urasa ay. Feel comfortable ha? Kung may kinahanglanon ka, ing na lang mga katabang, okay? Salamat. Ihatod ko na sa kuni. Ay, ay na lang, Dok, uy. Mag-jeep ra ko. Sudulon kining maong subdivision. Layo-layo pa kung maglakaw ka paingon sa gawas. Busa, ihatod ta lang ka. Bahala ka, Dok. Bye-bye, day. Kuhan, doawa niya ko din niya. Uy, basta pa kanon ko na imong lami. Kadaan hin ako. Ay, ito na gid mi, uy. Dok, daghan pa man kay itong sobra ninyong sudan. Pwede mag-take out.
Kalahin sa kong kibati niyang nakita ko siya pag-usap. Wa ko magtahong nga din ko siya ikakita pabalik. O karon, di na ko makaligay niya kay nag-uban rami sa usa ka bahay. Diyos ko, unsaon ko magkikalimot ang maong kita mo. Mura kong pahilis, matagi kayo namutan-aw siya na ako. Oh, tingalik si Jude. May balik. Jude, Nga naman niya ka. Unsay tuyo mo din niya. Hey, dili ba nga ako ang ngay mutana sa mong pangutana diyan nimo? Ganong niya ka, Cecilia. Sa ito yung kong pamilya. Andrew, I know. You want it big time. Busag ipariguro mo nga makuha mo ang pagbate sa kamahan aron sa ingon. Maluwi siya nimo, ugo niya. Makama ka niya, ugo niya. Hatagan ka din niya sa tanan mong gusto. kilala din mo ka. Of course mo dinay ka. You're always playing nice, Cecilia. Pa-inosente. And that's your game. Anghel ka lang tanawon sa gawas sa panatinood. Usa ka demonya. Usa ka puta. Oh! Sorry. Wala ko tayo, Sorry. Ikaw ang labing unang babaeng nakasagpan ako. So you should really be sorry. Andrew, wala ko'y katrasan pa. Ipapagniya ang duha niya kakamot na ko. Andrew, Say you're sorry. sorry. Again, you have to mean it. Sorry. Sorry. Wala ko tayo. Ubo kay gulupan. Dali ka kay misakay sa kong paghawak ni mo. Pero pag nagpadamag ko siyang pangahawak, ganun man. Bitch! Babaeng mubuglupan. A devil in disguise. Kalumoy siya nga, Bel. Shit. I hate to admit it. Pero siya ang pinakatampis ng babaeng akong nahangkan. Siya. Mingaw na ang kalsada. Dili na parehas ka traffic kanina sa paghatod na ako ni Kuni. Makaligaw kinis Kuni, ikasulti. Oh, balot. May balot vendor sa kilid sa kalsada. Nakahiskot ka ganina si Kuni nga paborito na lang doon ni Cecilia ka ng balot. O niya, ituslob sa suka na hang. Muhunong ko. Palitan ako si Cecilia. Yan ako. Nagkatug na ba ka si Cecilia? Bahala na. Akong suwayan. Basi pag malipay siya nga akong gigasahan niya ng balot. Oh. Si Monique? Yes, Monique? I knew it. Huwag ka pa matog. Thinking of me? I'm about to sleep. Oh my. Baby, sa'yo pag-ayo. Pasado alas 10 pa lang sa gabi. O parang yung pagsugod og aligri diri sa bar. Mapasa ko. Kauban ako karon ng akong mga barkada. Oh, I'm tired. O kinalan ko mo paway og sayo. Kay musayo ko nga. Just enjoy yourself. Oh, no. Baby, don't hang up. Yan o. Nagpastaanay kami diri uban sa kong mga friends. I told them nga bisan usang oras kung kinahanglan ka, you will be here. So please come. Kung dili ka mo ani, isipon ako nga may lain ka yung babae, baby. Monique, Come, okay? Bahala na. Ikinakabihan. Di na ko gusto magkaatubang pamintuhan ni Andrew magkamirang
Natug na gitingali siya. Ihatay ko na lang yung balot sa mga katabang nga nagmatapa. Palitan ko lang niya si Celia sa sunod kayon. Girl, abi wala mag-anytime anywhere. Maguyod yun mo ang imong uyab. So, unsa na? Almost 1 hour na ang nakalabay. Ugwa pa gihapon siya. Calm down. Can't you wait? Driver you're calling is busy at the moment. Oh, shit. Please try your call later. Busy ang iyang linya. Makalagkot. Where are you, Jude? Well, unsaon man nato ini ron. Milapas na sa oras nga atong gikasabutan. Kinahanglan mo to man kas among isugo nimo isip consequence sa wa pagtunga sa imong hinigugma. Shit. Okay, there. Okay. Doon lang sa kalalaki anang usa ka table and tell him you want to have a body shot. Kana lang? Sure. Go, girl! Yan ako sa bar na nag-ingon ni Monique. Hay man ka silang napita sa iyong mga higala. Kalod rin naman ako sa katapok. Masam kahi. Si Monique, siya ka na. Gibutangan niya ang puso sa lalaki ang pino. Iyak kining gitilapan. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay na itong sulilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Vince. Recording editor Randy Tayag. Soundman Aldwin Dacurda. Dalit sa RMN Drama.